Eksodo Kapitulo 12. Ang pagsaylo. Ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron didto sa Ehipto, kining bulan na mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibuok pundok sa Israel nga sa ikanapulong adlaw ni ining bulana, kinahanglan nga ang matag pangulo sa panimalay magpili og nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya, usa ka mananap matag panimalay. Kon gamay ra kaayo ang pamilya ug dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap tabangan kini pagkaon sa duha ka panimalay nga managsilingan sumala sa gidaghanon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap sumala sa makaon sa matag tawo. Makapili ka mog karnero o kanding apan kinahanglan nga wala kini tatsa, laki kini og usa ka tuig ang kabulangon. Andama kini hangtod sa ika-14 ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibuok Israel mag-ihaw mga mananap pagkagabi. Unya magkuha sila dugo ug ipahid diha sa duha ka haligi sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabhiyo na aslon ang mananap ug kanon uban sa pan nga walay patubo ug sa mga utanon nga pait. Ayaw pagkaon sa bisan unsa ni ini nga hilaw o sinabaw. Asla gayod ang tibuok mananap uban sa ulo, sa tiil ug sa mga sulod sa ginhawaan niini. Kana ninyo kini ug ayaw pabuntagi bisag dyutay niini. Kon may masalin sunoga kini. Inikaon niyo ni ini kinahanglan nga magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas ug magkupot sa inyong sungkod ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulogan sa pagsaylo sa Ginoo, nya nang gabhiyo na suroyon ko ang Ehipto ug pamatsyon ang tanang panganayng anak sa tawo ug sa mananap. Silotan ko ang tanang Dios sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo maoy ilhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inikakita ko sa dugo sa iloan ko kamo ug walay kadaot nga moabot kaninyo inikastigo ko sa Ehipto. Kining adlawa mahimong halandumon alang kaninyo. Sa ulogan ninyo kiniog sa tanan ninyong kaliwatan aron pagpasidungog sa Ginoo. Himuon kini ingon nga tulumanon sa tanang panahon. Ang kasaulogan sa pan nga walay patubo, sulod sa 7 ka adlaw pan nga walay patubo ang inyong kanon. Sa unang adlaw kuha ninyo ang tanang patubo sa pan nga anaa sa inyong mga balay kay kon may mukaon og pan nga may patubo sa bisan unsang adlaw gikan sa una hangtod sa ika-7 adlaw, dili na siya isipon nga sakop sa akong katawhan. Sa una ug sa ika-7 adlaw, pagtigom kamo aron pagsimba kanako. Dili kamo magtrabaho ni anang mga adlaw apan makahimo kamo paghikay og pagkaon alang sa tanan. Himuan ninyo kining kasaulogan sa pan nga walay patubo kay niining adlaw gipagawas ko kamo sa Ehipto. Sa ulogan ninyo ug sa tanan ninyong kaliwatan kining adlaw ingon nga tulumanon sa tanang panahon. Gikan sa gabi sa ika-14 ka adlaw sa unang bulan hangtod sa gabi sa ika-20 ka adlaw, kinahanglan pan nga walay patubo ang inyong kanon. Kinahanglan nga walay patubo diha sa inyong mga balay sulod sa 7 ka adlaw kay kon may mukaon sa pan nga may patubo, lumad man siya o langyaw, hinginlan siya gikan sa katawan sa Israel. Ayaw gayud kamo pagkaon sa pan nga may patubo. Ang unang kasaulogan sa pagsaylo, gipatawag ni Moises ang tanang kadagkuan sa Israel ug giingnan niya, pangita kamog nating karnero o kanding alang sa inyong mga panimalay ug ihawa kini aron pagsaulog sa pagsaylo. Pagkuhag sa nga sa isopo ug ituslob kini sa dugo nga anaa sa planggana ug paghiri ang duha ka haligi sa pultahan ug ang babag ibabaw sa pultahan. Ayaw kamo panggawa sa inyong balay hangtod sa buntag kay mosuroy ang Ginoo aron pagpatay sa mga Ehiptohanon ug inigkakita niya sa dugo diha sa babag ug sa mga haligi sa pultahan. Mosaylo lamang siya ug dili niya pasudlon ang tiglaglag nga anghel aron sa pagpatay kaninyo. Tumanan ninyo kini ingon nga permanenteng sugo alang kaninyo ug sa inyong mga anak. Kinahanglan himuon nyo kining maong seremonyas inigsulod ninyo sa yuta nga ihatag sa Ginoo kaninyo sumala sa iyang gisaad. Kon mangutana ang inyong mga anak sa kahulugan ni ining maong seremonyas, ingna sila nga mao kini ang halad pahinungod sa pagsaylo sa Ginoo kay gisayloan man niya ang mga balay sa mga Israelita didto sa Ehipto ug ang mga Ehiptohanon ra ang gipamatay niya. Nangluhod ang mga Israelita ug misimba sila sa Ginoo. Unya nang lakaw sila ug gituman nila ang gisugo sa Ginoo kang Moises ug kang Aaron. Gipamatay ang mga kamagulangan, sa pagkatungang gabi, gipamatay sa Ginoo ang tanang kamagulangang anak nga lalaki didto sa Ehipto gikan sa anak sa hari nga maoy manununod sa trono, ngadto sa anak sa mga binilanggo. Gipatay usab niya ang unang anak sa mga mananap. Niadtong gabhiyo na, nahigmata ang hari ug ang tanan niyang opisyal ug ang tanang Ehiptohanon ug nabati nila ang mga tiyabaw kay walay balay nga wala kamatyig anak nga lalaki.
Niadto gayong gabyo na gipatawag sa hari si Moises og si Aaron og giingnan niya, hala, panglakaw na kamo gikan sa akong nasod og simbaha ang Ginoo sumala sa inyong gihangyo. Dada ang inyong mga karnero, mga kanding ug mga baka ug panglakaw kamo. Pag-ampo usab nga panalanginan ako. Gipabiya pagdali sa mga Ehiptohanon ang mga Israelita gikan sa Ehipto. Miingon sila, mga matay kaming tanan kon dili kamo mamahawa. Busa gidala sa katawan ang ilang minasang harina nga wala pay patubo og gipas-an ang masahan nga giputos nila sa ilang bisti. Gibuhat sa mga Israelita ang giingon ni Moises kanila nga mangayo silag mga alahas na plata ug bulawan ug mga bisti sa mga Ehiptohanon. Gihimo sa Ginoo nga motahod ang mga Ehiptohanon sa mga Israelita, busa gihatag nila ang gipangayo sa mga Israelita. Sa maong paagi nakuha sa mga Israelita ang mga bahandi sa mga Ehiptohanon. Namahawa sa Ehipto ang mga Israelita, ang mga Israelita migikan sa Rameses paingon sa Sukot. Mga 600,000 ka ang mga lalaki. Wala itha ang mga babaye ug mga bata. Nagbakta sila. Mikuyog usab kanila ang dakong panon sa nagkalain-laing mga tawo ug daghang mga karnero, mga kanding ug mga baka. Nagluto silagpan niya walay patubo sa minasa nga harina nga dala nila gikan sa Ehipto. Wala kini kabutangig patubo kay giabog man sila sa mga Ehiptohanon og wala na sila'y panahon sa pag-andam sa ilang pagkaon. Ang mga Israelita nagpuyo didto sa Ehipto sulod sa 430 ka tuig. Sa pagkatapos gayud sa 430 ka tuig, mipahawa sa Ehipto ang katawan sa Ginoo. Kadto ang gabi nga nagtukaw ang Ginoo aron pagdala kanila gawas sa Ehipto. Busa ang maong gabi gihalad ngadto sa Ginoo. Ang tanang kaliwatan sa mga Israelita magtukaw gayod sa maong gabi, mga patakaran sa kasaulogan sa pagsaylo. Ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron, mao kini ang mga patakaran sa pagsaulog sa pagsaylo. Dili makakaon niini ang mga langyaw apan makakaon niini ang tanang ulipon nga pinalit kon siya gitulina. Dili makakaon niini ang dumuduong ug ang mga sinuholan nga trabahador. Kanon kini sa sulod sa balay diin kinilutoa. Ayaw pagdala niini sa gawas ug ayaw balya ang bisan unsang bukog. Kinahanglan niya sa ulogon kini sa tibuok katilingban sa Israel. Kon ang usa ka langyaw nga nagpuyo uban kaninyo buot mo sa ulog sa pagsaylo pahinungod sa Ginoo. Kinahanglan niya tulyon una ninyo ang tanang mga lalaki sa iyang panimalay ug unya makaapil na siya sa kasaulogan kay isipon naman siya nga usa ka lumad nga Israelita. Apan ang dili tinuli dili gayud makakaon niini. Ang maong patakaran sundon sa lumad nga Israelita ingon man sa mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo. Gituman sa tanang mga Israelita ang gisugo sa Ginoo kang Moises ug kang Aaron. Niadto gayong adlaw gidala sa Ginoo ang mga Israelita gawas sa Ehipto sumala sa ilang mga hotong.